Upat na ka mga barangay sa Rekben sa Lapu-Lapu ang gidagsaan sa hazardous waste, hospital waste, nga gipanag-iya sa mga pribadong tambalanan nga nanukad sa Dakbayan sa Mandaue. Samtang mga lumulupyo sa mga apektadong barangay, giawhag nga dili una manguha og kinhason o mga ligo sa dagat tungod sa posibleng kontaminasyon. Kaning report. Laing mga bulto sa hospital waste ang gidiskarga sa sakyanan sa MRF gikan sa barangay Poblasyon. Giipon kini sa naunang nakuliktang mga infectious waste nga nakuha gikan sa baybayon sa mga barangay Ibo, Pusok ug Paho. Luyo sa buhatan sa Senro gitapok ang tanan ug gisegregate sa mga kawani ug mga opisyal sa City Health ug Senro. Adunay mga syringes ginamit nga tubo sa dialysis nga dunay dugo. 7 ka mga bag sa dugo nga naapay sulod. Nausay mga specimen sama sa sputum o luwa sa mga nataptan og tuberculosis o TB ug uban pang mga makatakod nga mga sakit. Kini siyang klases karakter sa aning mga basura delikado kay nagkadaian na ay mga hose gikan sa dextrose, na gikan sa dugo, na ay naapoy mga ampules, na ay daghano delikado kay siyang matang sa basura nga karon nakakontaminate sa atong tubig diri sa Lapu-Lapu. Gulagway sa City Health Officer nga delikado kaayo sa panglawas ang naasoyng mga basura. Tambag nini sa mga tao nga likayan una ang pagpanginhas ug pagkaligo sa dapit din adunay presensya sa mga hazardous hospital waste. Ako mga nurses nga involved anang mga barangay nga nadagsaan. Ako nang inform tanan kung makit-an gani i-report dayon. Giulagway ni Mayor Pastor Dasa nga alarming na ang nagkadaghang hugaw nga naanod sa ilang syudad. Nabalaka ang mayor sa daotang ipikto nga mamugna nini sa panglawas sa mga tao. We had a talk yesterday hinasad sa EMB, and then akong giingnan nga I think they're doing their own kuansad investigation, and then after that dunalay technical they will go back to us unsa kay ako manggiingnan nga di amagud sa amo na labay dili gyud direkta gilabay o I don't know what happened nga di aman namo napalgi, and these are hospital wastes which dili niingon sayon nga unsa kay we just don't know unsay effect para sa mga katawhan. Gitigom na sa mayor ang mga department heads diin ilang gituki ang mga laka nga himuon mahitungod niini. Gipadadaan na usab og notice to explain ang hingtungdang mga tambalanan. 5 kaadlaw ang gitagal aron sila mutubag sa isyu. I think ang akong hunahunaan na nga ang responsible yun ani isang hospital. Once you get a contractor, it doesn't mean nga naputol na ang imong responsibilidad. Imo yun yung tanawon all the way nga mayong pagkuan, mayong pag-destroy sa bacteria kuan. Samtang giawhag sa Senro ang katawhan sa coastal areas nga monitoron ang karagatan kay posibleng aduna pay nangaanod ug nangasangit nga mga hazardous waste sa kabaybayunan. Uban ni Edward Tubilan, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.